The International Training for Elders and Responsible Ones 2025, ang linangkob nga isgutanan, mahinungdanon kaayong mga aspeto sa Mateo 5 hangtod sa 7. Simana 3 nga naguluhan, ang pag-ampong mahinungdanon kaayo sa kinabuhi sa gingharian. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan, dunay upat ka mga Roman numerals o gibahin sa tulo ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang pinadayag, ug ang Roman numeral 2 ug 3 mao ang kasinatian, ug ang ikatulong pagkabahin mao ang aplikasyon. Ang Roman numeral 1 ipakita ang taong mainampuon ang hari manluluwas. Ang Roman numeral 2 ipakita ang sumbanan sa pag-ampo nga nagpadayag sa kabubuton sa Dios. Roman numeral 3 ang pag-ampo sigon sa gitudlo sa Ginoo, ug Roman numeral 4 ang pag-ampo nga tubagon sa Dios. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Ipakita sa Roman numeral 1 ang taong mainampuon or nga taong mainampuon ang hari manluluwas. Ang sulod sa Roman numeral 1, taong mainampuon ang hari manluluwas nga nagtudlo sa iyang mga tinun-an kalabot sa pag-ampo aron mahimong balay ampuanan ang iglesia nga balay sa amahan. Sa pagkakita sa mga tinun-an nga nagampo ang Ginoo, gihangyo nila siya nga tudloan sila sa pag-ampo. Lucas 3:21-22. Ug sa nabautismohan na ang tanang tawo, ug sa nabautismohan na si Jesus ug nagampo, naabli ang langit ug nikunsad ang Espiritu Santo sa dagway gyud sa lawas sa salampati nganha niya, ug may tingog gikan sa langit, ikaw ang akong anak nga pinalangga, naa nimo ang kalipay ko. Kini nga Roman numeral dunay upat ka mga subpoints nga naguluhan isip taong mainampuon. Point A, kanunay nausa sa Dios si Ginoong Hesus. B, nagkinabuhi sa presensya sa Dios si Ginoong Hesus sa walay paghunong. Kisultian taniya nga wala gyud siya sukad mag-inusara. Nag-uban hinuon niya ang amahan. Nakita niya ang nawong sa iyang amahan sa tanang panahon. Point C, nisalig sa Dios si Ginoong Hesus ug dili sa iyang kaugalingon sa bisan unsang mata nga pag-antos ug paglutos. Point D, tao si Ginoong Hesus nga diha niya walay bisan unsa or walay sukaranan, walay higayon, walay paglaom, walay puruhan sa tanang butang si Satanas nga magbubuot sa kalibutan. Moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang kasinatian. Gipakita sa Roman numeral 2 ang sumbanan sa pag-ampo nga nagpadayag sa kabubuton sa Dios. Or ang sulod sa Roman numeral 2, ang sumbanan sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo sa mga tinun-an sa Mateo 6, mao ang pag-ampo nga nagpadayag sa kabubuton sa Dios. Matthew 6:9. Unya magampo mo sa ingon niini, amahan namo nga naa sa mga langit, balaanon unta ang imong ngalan, maabot ang imong gingharian, matuman ang imong kabubuton, ingon sa langit, maingon man sab sa yuta. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints kalabot sa sumbanan sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Point A, ang Mateo 6:9 ngadto 13 mao ang gitudlo sa Ginoo kanato nga moampo sa ingon niini, sa amahan namo nga naa sa mga langit. Mabahin sa tulo ka section kining sumbanan sa pag-ampo. Section 1, ang tulo ka sukaranong pag-ampo kalabot sa Dios may kalabutan sa Dios ng Trinidad. Ang balaanon ng imong ngalan nga may kalabutan gyud sa mahan, ang moabot ang imong gingharian sa anak ug ang matuman ng imong kabubuton. Section 2, mga pag-ampong manalipod ang tulo ka hangyo kalabot sa atong panginahanglan. Hatagi mi karong adlaw sa inadlaw namong tinapay ug pasaylo ami sa among mga utang. Maingon nga gipasaylo na namo ang mga nakautang namo ug ayaw mitad-a sa pagsulay. Luwasa hinuon mi gikan sa dautan. Section 3, ang pag-ampo ngadto sa amahan natapos sa tulo ka
ka matinahurong pagtayig, ingon nga nagampong nagdayeg. Kay imo ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa hangtod. Amen. Iya sa anak ang nga mao ang ginsakpan nga kagamitan sa Dios sa iyang gahom ug iya sa espiritu ang gahom nga nagtuman sa tuyo sa Dios aron matabunan aron mabatunan sa amahan ang hiniusang pagpadayag niya diha sa imaya. Point B. Ang ingon ni ana kamay nung danon pag-ampo labi pagyong makapatinguha nato sa gingharian sa mga langit nga maoy gitinguha sa kasing-kasing sa amahan ug magtagbo sa panginahanglan nato sa Dios nung sangkap sa grasya aron makatuman ta sa tanang kinalabuan ug hingpit nga mga gipangayo sa gingharian sa mga langit para mahimuot ang Dios. Sa Roman numeral 3, kalabot sa pag-ampo sigon sa gitudlo sa Dios. Ang sulod sa Roman numeral 3, kung moampo ta sigon sa mga gitudlo sa Ginoo sa Lucas 11:1-13, ang resulta mao nga ikaampo nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Lucas 11:1-2. Og samtang nagampo siya sa usa ka dapit sa paghunong na niya usa sa iyang mga tinun-an niingon niya, Ginoo, tudloi mi sa pagampo. Ingon nga nanudlo man sab si Juan sa iyang mga tinun-an og niingon siya nila, kung magampo mo, ingna amahan, balaana ang imong ngalan, panhia ang imong gingharian. Kini nga Roman numeral dunay 9 ka mga punto nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang unang pagkabahin mao ang kaulangan or hinungdan o paagi sa pagampo. Point A. Sa atong kasinatian, sagad nga masimang tagikan sa Dios. Dili ta makapabilin niya, dili ta magpabilin diha niya. Mao nga niampo gyud nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Point B. Kay dali ramantang masimangikan sa Dios, bugugol yud tag panahon matag buntag uban niya, iampo ang atong kaugalingon ngadto niya. Point C. Kung nakapasimang nato gikan sa Dios or gikan sa Ginoo nga atong inampuan ug dili magdala nato ngadto niya, usbon gyud nato ang atong inampuan aron ikaampo nato ang atong kaugalingon ngadto niya. Point D. Iampo nga ni nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios, madawat nato ang iyang kadato nga girepresentahan sa mga tinapay, isda ug itlog ug makasulod kini sa atong pagkatao aron makasangkap ta. Point E. Iampo nga ni nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios ug madawat nato ang iyang datong sangkap nga mao ang madagayaong sangkap sa malangkubon sa tanan nga espiritu nga realidad sa dili matugkad nga kadato ni Kristo. Point F. Kay napuno man ta sa kadato sa Dios ng sangkap, mahimo tang mga tawo nga ang mga kasing-kasing puno sa kahayag, walay bisan unsang bahin nga ngit-ngit ug makadan-ag ta sa uban. Point G. Nagpasabot ang pag-ampo nga nakaampo or nakaamgot ta nga wala tay bili ug walay mahimo. Nagpasabot kini nga ang pag-ampo maoy tinuod nga pagdumili sa kaugalingon. Point H. Sa pagkatinuod ang pag-ampo pagpahayag man nga dili ako kundi si Kristo. Nang himatuod nga ang atong pag-ampo kawala nato gamita ang atong kaugalingon or ang kaugalingon natong pagpaningkamot sa pagtagad sa bisan unsang sitwasyon. Point I. Bisan ang mubong pag-ampo nga pagtawag sa ngalan sa Ginoo o Ginoong Hesus, nagpakita man nga dili ako kundili si Kristo. So man nato makita ang ikaduhang pagkabahin, moadto ta sa ikatulong pagkabahin nga mao ang aplikasyon. Gipakita sa Roman numeral 4 ang pag-ampo nga tubagon sa Dios. Ang sulod sa Roman numeral 4, aron mamati ang Dios sa atong mga pag-ampo, mag-ampo gyud ta alang sa mga tinguha sa Dios nga gitiman-an sa balaang yuta, balaang syudad ug balaang templo. Unang Hari 8:48. Kung mubalik sila nimo sa bugos nilang kasing-kasing ug sa bugos nilang kalag ug muampo sila kanimo paatubang sa ilang yuta nga gihatag mo sa ilang mga amhan sa syudad sa imong gipili
ug sa balay nga gitukod ko alang sa imong ngalan. Kini nga Roman numeral dunay tulo ka mga subpoints. Ang unang subpoints mao ang pag-ampo nga tubagon sa Dios. Point A, ang balaang yuta nagulagway ni Kristo nga pahat nga giapod-apod sa Dios ngadto sa mga magtotoo. Ang balaang syudad nagtimaan sa gingharian sa Dios diha ni Kristo, ug ang balaang templo nagtimaan sa balay sa Dios sa iglesia diha sa yuta. Point B, panahon sa pagkabihag nila sa Babylonia, nagampo si Daniel katulo matag adlaw ngay inablihan ang iyang mga bintana paatumang sa Jerusalem. Nagpakita kini nga mamati ang Dios sa atong pag-ampo kung ikapatumong nato ni Kristo sa gingharian sa Dios ug sa balay sa Dios nga tumong sa walay katapusang pamatigayon niya ang pag-ampo nato sa Dios. Point C, nagpasabot kini nga bisan kinsa pay giampo nato, ipatumong gyud nato ang atong mga pag-ampo sa mga tinguha sa Dios, sa ato pa ni Kristo ug sa iglesia nga mga tinguha sa Dios dinhi sa yuta aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Semana 3 nga naguluhan, ang pag-ampong mahinungdanon kaayo sa kinabuhi sa gingharian. Kini nga talamdan dunay upat ka mga Roman numerals o gibahin sa tulo ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang pinadiyag nga nagpakita nga tawong mainampuon ang hari manluluwas. Ang ikaduhang pagkabahin mao ang kasinatian, gipakita sa Roman numeral 2 ang sumbanan sa pag-ampo nga nagpadayag sa kabubuton sa Dios. Roman numeral 3 gipakita ang pag-ampo sigon sa gitudlo sa Ginoo. Ug ang ikaduhang pagkabahin mao ang aplikasyon, gipakita sa Roman numeral 4 ang pag-ampo nga tubagon sa Dios. Taygon ang atong Ginoo.